Kung gusto ka ma-discover nimo imong purpose, dapat una na kay personal gyud nga relationship sa Ginoo. Ayaw pagtaghap-taghap. Kinsay nagtutuo dirig swerte, di ba? Kanino may labas lingaw-lingaw basin swertihon. Ngano magsimang tagpamasin nga na may klarong direksyon ang Ginoo. Og aron makita nimo ang klarong direksyon sa Ginoo, magsugod yud ka sa Ginoo. Magsugod ka sa usa ka personal nga relasyon sa Dios. Dili igo ng simba-simba lang. Daghan biya uban nagsimba-simba nyo pa kasabot unsay kaluwasan. Ayaw ng simba lang. Klaruha gyud ang imong relasyon sa Ginoo. Hinulsuli imong sala, tuuhi dawata si Jesus ng imong manluluwas. Kung naana kay relasyon sa Ginoo, na secure na nimo imong salvation, wala pa diyan nahuman. Daghan biyang Kristohanon ang nangutana unsa magi purpose nako. Kay kung wala ka kay balo sa imong purpose, miserable ang atong kinabuhi. Mao nang naay mga Kristohanon nga nahimong defeated ang ilahang Christian life, kana bang murag pildi tan-awon, walay kalipay, walay kalinaw, gubot nga Kristohanon man unta tungod kay dili garantiya nga nakadawat sa Ginoo nindot na ang kinabuhi. Human nimog dawat sa Ginoo, dapat musunod ka sa iyahang kabubuton. Gitawag ni siyang process of sanctification. Ang process of sanctification, human ka midawat ni Christ, ang sunod nga mission sa Ginoo nimo, hinay-hinayon niyag bag-o ang imong kinabuhi. Ako dili ko may muluto, pero one time nagluto ko, naghiwa ko kanabang luya. Paghiwa na ko sa luya, di ba? Dagantang may muluto siguro din eh. Hiwaon nimong panit sa luya, ilahi nimong hugaw, ilahi nimong limpyo, sakto? Sikag hiwa, ilahi nimong hugaw, lahion nimong limpyo. Money process of sanctification. Human nimog dawat ni Christ, ginalahi niya ang mga hugaw nga mga butang para malimpyo ka sa hinay-hinay. Nasabtan. Kay kung mahinay-hinay kag limpyo sa Ginoo, diha nimo hinay-hinay makit-an ang imuhang katuyuan. Dili gyud ka mag-guide sa Ginoo hangtod nga dili kanya masiparate sa dili maong mga butang. Mao nang pagdawat nimo kay Kristo Jesus, matingala ka nga naanay hinay-hinay nga kabag-uhan nimo. Ang imong mga barkada makabantay na ngano di man ka mo inom na brad. Kung mo inom na siguro ka, gagmay lang, di man siguro ka na kadali mawala. Pero timanig yun ni, ilhanan gani nga naa na kas Ginoo, duna na gyud kay kabag-uhan. Bisan pag badlungon ka, bag-uhon gyud ka sa Ginoo. Bisan pag unsa kagahi imong kasing-kasing basta si Kristo nanas imong kinabuhi, bag-uhon gyud ka niya. Kay unsa man di ay gibuhat sa Holy Spirit nga nagpuyo nimo kung dili siya kabag-o sa imuhang kinabuhi. Amen. Once na encounter nimo ang Dios sa imong kinabuhi, bag-ohon gyud ka niya. Amen. Bisan pag unsa ka kagahi, bisan pag unsa ka kababad sa imong bisyo, kung ang Ginoo nay imong banggaan sa imong kinabuhi, mobilin siyang ebidensya nga iya gyud kang gibag-o. Pero kung wala ka na bag-o hangtod karon, basin walay Dios pa naglihok nimo. Ug mao na bisag unsaon nimo gihilak, Lord, nganong dili ko malipayon, nganong dili ko malinawon, nganong miserable akong kinabuhi, nganong wa nimo dungga akong prayers, basin wala pa gyud ka tinud-anay na plastar og nakadawat kang Kristo Jesus.